Ang mayor wala nagdawat og 6% kayo. Mayad Haal daw, ako si Daphne Madrid para sa Malaybalay News Flash. RSBSA registered nga mga corn farmers sa syudad sa Malaybalay nakadawat og isa ka sako nga abono og binhi gikan sa City Agriculture Office. Nagpadayon ang suporta sa City Government of Malaybalay ngadto sa mga mag-uuma pinaagi sa pagpang-apod-apod ug binhi og abono alang sa mga RSBSA registered corn farmers sa syudad. Gipasiugdahan sa City Agriculture Office ang maong distribution program diin mokabat sa 5,313 ka corn seeds ug 5,313 ka fertilizers ang gipanghatag sa 39 ka barangay sa Malaybalay. Ang RSBSA or Registry System for Basic Sectors in Agriculture mao ang ginahimong basehan sa pagpang-apod-apod sa ayuda gikan sa lokal ug national government aron masiguro nga ang kwalipikadong mga mag-uuma mao'y direktang makadawat sa suporta. Sumala sa City Agriculture Office ang procurement sa corn seeds adunay approved budget cost nga 28,158,900 pesos apan ang actual cost niini kay 24,041,325 pesos lamang ug nakasave og 4,117,575 pesos. Samtang ang fertilizers adunay approved budget cost nga 9,563,400 pesos ug actual cost nga 9,297,750 pesos nga nagasave usab og 265,650 pesos. Sa kinatibuk-an nakasave ang city government og 4,383,225 pesos. Mayor, dako kayo namo nga kalipay pagpasalamat nga imong turnover gyud ang semilya sa mais nga dikal uban sa kasakong abono. So Mayor, dili namo makapakita nga sa among mga kaugalingon nga dako kayong kalipay namo nga pinaagi niana sa tanan mga katawhan sa sitio Tagilanaw nakaabil sa mao nga semilya. So dako namo nga kalipay nga kami makapugas gyud sa among mga area tungod kay andam na ang among mga luna tungod kay naanay ulan nga gihatag sa atong labaw nga makagagahom. So Mayor, makalaom ka nga kana nga sumilya among ampingan, alimahan aron makapakita namo sa imuha Mayor nga naay kauswagan sa amo nga pagpanguma pinaagi sa libre nga sumilya. So kana Mayor, hinaot nga ikaw magpadayon pa gyud sa daghan nga mga katuigan nga mohatag og dako kayo nga panginanglan assistance sa mga katawhan nimo sakop sa Malaybalay hangtod na sa mga kabarangayan, kasityohan. Pinaagi sa matinud-anon og maampingong paggamit sa pondo sa syudad, lakip na ang patas og competitive bidding process nga gipasiugdahan sa Bids and Awards Committee. Padayon pa ang pagpang-apod-apod sa binhi og abono sa ubang barangay hangtod sa Mayo 28, 2026. Kini nga programa kabahin sa padayong paningkamot sa syudad sa pagpalig-on sa agricultural sector o pagtabang sa mga mag-uuma aron mapalambo ang ilang produksyon sa mais. Ang update karong adlaw sa dugang pang mga balita nga mahimong ay follow gi-like ang official Facebook page ug subscribe ang YouTube channel nga Mayor Warren Pabiliaran. Ako si Daphne Madrid para sa Malaybalay News Flash. Mayong adlaw ug salamat tungkay.